sini mo nga Japan na ka. Nang buha nga. Oh, hindi man expect ko niyan lagi. Nga. Maabot ko ning tuha kay tungod sa akong kahinay sa pagawat. Ato nga na. Ako, pasalamat pud ako sa Ginoo nga. Nga. Na ni Chapang na kanulay ba nagabay nato niya. Salamat po sa akong mga classmate nga. Nga. Sige katampag ako. Yang para gyud eh. Na mukuan jud ko na mo dang. Yang para gyud eh. Yang tambagan yung basihan niya. Ayaw, kaya rin na nito. Karon na ako. Karon. Karon na, judicial fair ka to. Japan na gyud karon. Kuan. Grabe gid ako struggle. Year 2018, yasumi ko for 1 year and 5 months. Grabe no. Grabe good. Patience is a virtue good. Yeah. Ito the sincere dito sa sermas. Ayo dito. Ay, bitong. Ikaw to, ikaw. Wala ko. Ikaw na. Sinarlusan. Yung tiga sinarlusan. So, yung kasulti nga mag Japan na gyud ka. Wala ko kasulti kay. Daghan sila kay kasulti na ako. Ako hindi kasulti. Ha? Wala kay kasulti ni Sinarlo? Live. Natay. Wala. Live. Natay. Video ra ni. Video. Audio Jungle. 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 Ning tuha kay tungod sa akong kahinay sa pagawat. Ato nga na. Ako, pasalamat pud ako sa Ginoo nga. Nga. Na ni Chapang na kanulay ba nagabay nato niya. Salamat po sa akong mga classmate nga. Nga. Sige katampag ako. Yang para gyud eh. na mukuan jud ko na mo dang. Japan na gyud eh. Yang tambagan yung basihan niya. Ayaw, kaya rin na nito.
So karon na ako. May one. Karon. Karon na Judas Cinder gitu. Wala po.